Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya na front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gihulagway ni Cebu City Mayor Michael Rama nga malipayon ang pagsa-ulog sa Sinulog Festival kagahapon. Sa Sunstar Super Balita, gideklara ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dunay klase ang mga tunghaan sa syudad karon adlaw. Og sa Cebu Daily News, nagpabilin nga champion sa Sinulog Festival ang lumad basakanon sa free interpretation category ug ang kulturang plasernon sa sinulog-based category. Mas menos ang mga tao kinsa mitambong sa Sinulog Parade sa Sugbo kagahapon itandi sa miaging tuig. Bana-bana sa kapulisan, miabot lang sa 3.5 million ang mga tao. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Menchu, matod ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Nole Romana, anaalang sa 3.5 million ang mga misaksi sa Sinulog Parade kagahapon. Mas menos kini sa crowd sa miaging tuig na miabot sa 4 million. Sama sa miaging mga tuig ang naagihapon ng mga Manila-based celebrities sakay sa mga floats o hugyawan sa katawhan. Huwag gihapon kalikayi ang commotion o paghuot sa higayon nga manghatag og goodies o freebies ang mga celebrities. Aduna gihapon mga gitahong petty crimes sama sa pickpocketing, robbery ug uban pa. Hinuon matud sa kapulisan sa pinadipbukan malinawon ang parada samtang walay mga dagkong problema nga nasugatan. Sukad January 9 hangtod kagahapon, na-record sa kapulisan ang 123 crimes. Nakadispatch ang PNP og 2,150 personnel kagahapon. Lakip na ang presya gikan sa Police Regional Office. Usa sa contingent kagahapon, ang Azami Japanese KTV kinsa gi-disqualify tungod 30 ra ka buok ang mga dancers samtang ang required number sa matag contingent kinahanglan na sa 60 ngadto sa 100 dancers. Diha sa ang mga opisyales sa Cebu City Sports Center Grandstand din gihimo ang finale sa mga contingents. Sa fluvial procession ni adtong Sabado, wala kalikayi ang pagpalupad sa mga balloons bisan sa ban na gipatuman sa Philippine Coast Guard. Sagad sa mga balloons gipalupad gikan sa mga nananaw nga nagpatong sa karaang Mandawi Mactan Beach atol sa fluvial procession. Ang pagpalupad sa balloons batasan na sa mga piboto tungod sa pagtuo nga makapalipay kini sa batang si Senyor Santo Niño. Mitadlas ang galyon nga nagdala sa imahe sa Senyor Santo Niño sa 6 nautical mile na gilayon sa Mactan Channel gikan sa One Wharf sa Mandawi City hangtod sa Pier 1 sa Cebu City. Matud sa Coast Guard, pila ng fluvial procession sa 130 ka fishing boats, motorbangkas ug ubang vessels. Sa solemn procession ni adtong Sabado sa hapon, niabot sa 3.2 million ka deboto ang nibaktas sa 5 kilometer nga ruta libot sa kadalanan sa Cebu City. Matud ni Superintendent Romana, mas daghan kini kaysa miaging tuig nga naalang sa 2.7 million. Human sa kapistahan, daghang basura gisudan paglibyo sa city government sukad gaganinang kadlawon. Menchu. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag sa Eastern Mindanao Command nga kapin sa 200 ka barangay ang apektado sa bagyong Agaton. Sa Bandera Mindanao, gihagit ni Manny Pacquiao si Floyd Mayweather Jr. og away alang sa charity sa tibuok kalibutan. Ani asab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, gimando ang preemptive evacuation sa Cagayan de Oro City tungod sa bagyong Agaton. Sa Western Mindanao, gibantayan pa sa militar ang mga miyembro sa MNLF nga pabilin pang gawasnon. Sa Caraga, nahulga sa landslides ang poblasyon sa San Francisco, Agusan del Sur tungod sa liki sa Mount Diwata. Ug sa Davao, misayaw ang mga babae sa Davao City isip protesta batok sa pagsaka sa contribution sa SSS. Sa Pagadian City, gipasalamatan ang kapolisan tungod sa malinawong pagsa-ulog sa Pasalamat Festival sa Dakbayan. Gitapos ang kasa-ulogan sa Fiesta celebration kagahapon. Si John sa detalye. John? Menchu,
walay daw tang pakitabo sukad gisugdan ang Pasalamat Festival niadtong Lunes sa maging semana. Matod sa Steering Committee Chairperson, Vice Mayor Divina Grisio, malampuson ug malinawon ang tanang activities ilabi na sa street dance o fluvial parade. Gipasalamatan ni Pagadian City Chief Police Superintendent Glendulawan ang publiko sa pagsabot o pagbulig sa ilang gipatumang security measures. Lakip na ang dili pagdala o backpack atol sa mga kalihukan. Gipalingon sa pwersa sa kapolisan pinagi o gipalingon ng pwersa sa kapolisan pinagi sa mga sundalos gikan sa 53rd Infantry Battalion sa mibutang o random checkpoints sa mga entry o exit roads sa National Highway. Ang misa, fluvial procession o ubang kalihukan sa religious activities sa Katoliko ni dapit kinig daghang deboto sa imahen Senyor Santo Niño nga mausab ang patron sa Pagadian City. Mencho? Daghang salamat, John reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.